Good morning, mabay. Hello. Today is Sunday. Naami karon diri sa bukid, nag-tent, nagluto nami og pamahaw. Diri sila natulog gabi. Then ang asa sulod si Gisa pa, wa pa kamata. Wala mangayo miglain og sponsor og tent aron magtagsa mi diri pohon, so balik na mo kay bugnaw mo dai kuno kay matulog diri kani kang marilon apo napay tiil apo panimata napay tiil amo nagdalag kamatis mo. Pero okay ra ni kay baga man. Baga kaysa among gipalito. DIY. Hello. Mga iro dito mga sanay kayo sumasay. Pau. Ali pau. Paupuon kay lawas pero siguro sa atong kuan tiro na. Awa kaya paapil ta ka? Baligya ta ka? Uy, Baligya na mo ning among kusinera diare. baligyan niya og naay mga litawo. Agam, katingog. Dili pwede bang ulitaw kung kay wala pa ko niyagi pakaon. Ako may nagpalit, di ba ikaw nagpalit? Kanang ikaw magpalit. Ay, gabi Narikoy. Ipabidyo ko niyo na. Kani may busog kay kami. Ayaw bate. Muinom jud gud siya. Busog kayo. Unsa to? Lubi. Ang hilyo kay Smile! Ang smile! Ala, ang smile niya kutob diri jud. Diri gikutob ang smile niya. Digid siya mahimutan. Hello. Naara diri akong bulak na taon. Maoray akong bulak. Nara. Akong banda. Nara. Naghanang negosyoan. Good morning. Nana akong puti. Karong daghan ka diri igsoon kay nagdala ko. Nadaot di ba? Wa naman imo ni bunyag-bunyagi wala na mulak. Basaan ang kuan niya. Di maski na bunyagan gyud bisan pag buwan na. Basa ba bunyagan ni? Kalit ang kwai na nagbulak ko. Kani ba na-intriga ko ning kahoy. Amot unsa na nga kahoy? Sagdal na ko na kay basig mamungan na kung sidong ana. Ay, salamat na daot ang akong mangga. Pero although buwan na siya, kanang dako na siya. Unigyatag sa ako ni ng bibi budyungan. Dako na. Murag ayha siguro na ko ni putlan o kuan mga sunod tuig putlan na ako tumoy aron mo matured na gid kay siya kay basig mamatay pa o di linghod pa ang tumoy masakitan siguro next year putlan na ako tumoy aron mo mature kuan na mo sanga na siya. Ambot ingon ani man daot man siya pero sige na lang kay dako ba pod sige na ani permi. Ani. So, good morning. Bye-bye. Kanilang unigyatag sa ako ni ng bibi budyungan. Ako na. Murag ayha siguro na ko ni putlan o kuan mga sunod tuig putlan na ako tumoy aron mo matured na gid kay siya kay basig mamatay pa o di linghod pa ang tumoy masakitan
Siguro next year. Putla na ako tumoy aron mo mature ko anak mo. Sanga na siya. Ambot, ingon ani man daot man siya, pero sige na lang kay dako ba mo pod sige na ani permi. Ani. So good morning. Bye bye. Kadilang sa